Sadya ning takna dapit sa kahimayan. Di mo magpataka. Inyo lang kung inyong wakwak ha. Hey! Gawas ka! Gawas ka ng buhanga ka! Gawas ng buhanga ka! Gawas! Gawas ng buhanga ka! Gawas! Kinsa man na sila? Nagdala man og gitar? Sagbuton na kayo ang payag ni Lula, ang palibot sagbuton kayo. Ayo. Lain na si payag eh. Dili ka na siya wakwak sa una. Unsay wakwak? Nga ka ng mga sagbot diha, mga tanong na ako na, mga kuan na siya, mga tambal. Ayaw mo papataka og kuan diha tunog-tunog. Kay mga tambal na ako na. Di mo magpataka. Ikaw magkanabi day burkit. Ano nakaabot na mo din eh? Manaigon lagi kami sa imo ha, kaya mas ko gali mi. Kaya nakaduwag man ko nga ko anda ko no, nada ko no, nabahinan ako no, kaya nanggi man daw ko no ka. Hoy! Wala ko yung resort kay ko! Hindi mo manaigon! Ato mo sa lahi! Sagdi lang, kunay bahalag gamay mo dawat, ramang kun mi bahalag 20. Basta, dili mo din manaigon! Kay resort kay ko! Wala ko'y kwarta! Bahala lagi, gis na lang, dawat may gis. Bisag Jess, wala ko'y kwarta! Ato mo sa layo! Nay, ayag balibaring manaigon na, kay grasya ra bagid na. Masugo si Lord Ana kung imong balibaran ng manaigon ay. Magkunsa man ang kwan nga wala man ko'y kwarta! Wala ko'y kahatag sa inyo! Wala ko'y kahatag! Ato mo sa layo! Ato mo sa lain! Dito mo manaigon! 5 na lang, Nay, 5. Besag 5! Wala ko'y kwarta! Dito mo! Ato mo dito! Ato dito! Dito mo paingon! Kayo! Wala mo naka... Kuhan nga, lisod! Yung ko kayo! Wala ko'y kahatag! Ato mo sa lain! Dito mo panaigon! Manaigon nga punta ah. Ito, muhatag lagi na siya. Imposible dili siya muhatag kung kanang makaduhog na sa kutong tingog. Ganun ba? Imposible eh. Ano ta? Grabe na. Sadya ning takna dapit sa kahimayan. Mauraya mong nakita ang panagway nga masanagon. Ulan ula Buang gini mga bataaw! ang tagbalay Manaigon yun! Isag wala tayo kwarta! Lain tayo tuyo ani ba? awit nga halandong sa tanang Pasko magbalipayon. Thank you na. Kung gamay lang na ihatag yan hindi basta mga gagmay nga balay, gamay ra ihatag. Isa ra kakanta na. Pagdako nga balay, daghanon nimo kanta pero kung gamay ra nga balay mga payag ana isa ra kantaan na. Ay gamay ra ihatag ana. Ay lagi thank you siguna thank you. Thank you. Ang babait ninyo, thank you. Nay. Ang rado na noon. Saan mo ito? Salo na ko. Kantahaan ka tong ng In Heaven There Is No Bear. There heaven there is no bear. Sige, ako na bahala din sige ka sa. Hindi mo na siya magawas. In heaven there is no bear. Para yun. In heaven there is no bear. Para yun, unda nga. In heaven there is no bear. In heaven there is no bear. In heaven there is no beer. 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 Isa naman nabilin, asa mag-isa anak?
Daan ba lagi ko? Daan hindi tuyok ba? Bilag lang din lang akong binuhi. Buang-buang di ka ha? Karong ka lang. Karong ka lang ha? Karong ka lang. Karong ka lang. Buanga ka ha? Kaning buanga ka gyud. Makatilaw gyud ka karon. Kaning akong iisa na ni kamulan ba? Pero makatilaw ka karon. Iimo nang gilabtan akong binuhi ah. Makatilaw ka! Ha? Ha? Ya. Kaligo ka lagi sa akong ihi nga isa kamulan. Ano kayo? Iya, bukan bukan saya, eh. Ang buwan mo kaya ganito. Hah? Ito orang kanso ba di man masabot? Ayaw. Buhok ni ganso no. So, isabot buhok kayo. Oh, usap pa ka? Ha? Usap pa ka? Lah, pauli ka to. Pauli dito. Pauli. Ya, pauli dito. Kaya ka nga akong binuhi ah. Tamis ang ihi nila. Tamis. Uli! Si tamis. Tamis lagi ang ihi imurag sa 20 years old. Buhok hindi si tamis unsa mo. Tamis kayo eh. Tilawi. Hoy! Oh, di murag sa Pauli na dito. murag sa sige, murag sa 20 years old yang ihi. Uy, tamis kayo. Saan mo dito? Pauli! Pauli dito. Hoy! Asa ka paingan? Ako paingan? Hoy! Tamis ka imong ihi ila. Ha? Iniita ko din niya. Ihi ko din niya. Hoy! Gawas ka! Gawas ka ang buanga ka niya! Gawas ang buanga ka! Gawas! Gawas ang buanga ka niya! Gawas! Buang! Buang gawas! Gawas ang gawas niya! Ihi ko la. Gawas!